Mga malapason sa quarantine protocols na dakpan sa Cagayan de Oro City. Si Cyril Chavez sa dugang Detalye Live. Cyril. Yes, Tek, pipila ka mga Cagayanon ang nadakpan sa otoridad human nga nasapon nga nag-inom sa pampublikong lugar bisan pa man nga gibawal pa kini. Sa operasyon nga gihimo sa Regulatory Compliance Board uban ang kapulisan sa PS4 Carmen, ilahang nadakpan ang 7 ka lalaki nga nag-inom sa usa ka establishmento sa Barangay Bayabas bisan pa man nga gibawal kini subay sa executive order sa lokal nga kagamanan. Busa giisyuhan og ordinance violation receipt ang mga lalaki, lakip na sab ang tag-iya sa tindahan tungod sa kalapasan niini. Namatikdan sab sa kapulisan nga walay business permit ang patigayon, busa dugang silot kini alang kaniya. Gani diya gyud ang delikado sa mga gimnanan, mga restaurant kay waol man gid ang face mask. Mawala lugar ang protection nga basic nga face mask. Mura ang diya ang delikado sa posibleng transmission tabok-tabok sa virus. Samtang way puas ang paglibot sa otoridad aron masiguro nga nasunod ang mga guidelines nga gilatag sa IATF. Busa niadtong miaging adlaw usa ka video okay bar sa Barangay Kauswagan ang gipahimangnuan sa otoridad nga undangon ang ilang pag-operate sanglit subay sa IATF Resolution number 56 nga gipagawas niadtong Hulyo 16. Ginadili gihapon ang pag-abli sa mga susamang patigayon sanglit posible kining tinubdan sa local transmission. Gibadlong sab sa RCB ang tag-iya sa usa ka stall sa Barangay Bulwa human nga nakalapas na kini sa curfew hours nga ginapatuman sa syudad. Padalitan dunay usa ka patigayon nga compliance, medyo compliant, pero paghawa nato na nawala ang compliance, so kinahanglan continuing gyud hasta ang compliance. Kay mao lagi nga ang importante nga mahibuan gyud, maklaro nga anong mo comply kita. Ang eksakto nga rason ang importante. Tek, hangyo sa otoridad nga dili na matud pa kinahanglan nga paabuton sila nga musita pa ug mas maayo matud pa nga kinasing-kasing ang pagsunod sa mga measures nga ginapatuman sanglit para kini sa kaayuhan sa tanan. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.